Hi guys, welcome dito sa aking TV. Mukbang maniya punta. Among sidaan is susu. Humbang nangka. Unja susu. Kasi mong suon. Di kuan. Blag-blag dyan na. Mga antag suso, dikumpos bitaw na ni kuan dinhi sa buhol kaning suso. Okay, liskin. Ito lubok. Ikaw ra isa ni ngari, mare? Ikaw ra isa ni kanan to ni ani. Dana ka nag-age? Duol naman. Ang lagi daw. May isang bayo man ko kato na imong bay na. Good, ang bata. Ha? Lalim ang bata. Lagi dempit. Tu anak. Ilan ka na nag-good? Samok kasi ito ni. Mga na magasusok mo na. Ha? Mga gasusok. Malay-balay. Dito sa batuan nila Binoy bitaw. Salamat ko lang nila na. Nya inani pud. Mga dagko bitang bato. Nya inani pud nga kuan kanang mamisin. Unja ter na kuha ra gid. Atos ilaha bitong kanang kanaw. Ang tubig nga padung sa basa. Oh, nay daghang diha dagko. Wa manggoy. Da lain adto ra mas tapon kung taliwas Te, ka bas kayo ka. ba ni gahapon o ngano nga makamukaan? Kunya no, pinaglungkot ko. Sigma Sigma short. Ato tanda ka kay mau. Wala do, ada. Dali ra man. Pero lami na ning gagmay. Gabi daghan mong ilong gamay ra ta. Karon Bayo ba? Pastila naghang tawong nakalimtan. Agoy ang taway. Pas aparador. Sa parador. Kuha man di ay pwede. Naginahan ako. Unsa may hang nakalimtan. Oy, tawong. ay imong Kuha na. Hindi ko sila magbalik. Susok, magbalik ko. Kinsa? Oh, pwede. Bata. Tugunon yang bang naman lapon mo. Palit ko din. Yan ba naman mga? Amo palit ka ng diding? Ay isa pa kasi lupinare. Wala eh, pila na. Garabing suso day daad to. Ha? Daghan na. Sapa. Alingon, gambal na naman. Gilamay naman na niya. Nilamin na. Kausa sa Wabi to ba? Bitaw sup-sup. hawa. Alihan man mo na. Gilamay na duha na kaadlaw. O gabi Salamat Elisa ha. Ano naman? Mga unay mong suso. Taon ko basta. Palit yung susok. Sa una si anging Efren pa. Hala diha ka atbang kay magkindihatay ta. Kay pagsup-supan ng suso. Iyaw man. Sup-sup ter kay rong Iyaw bang suplup. humok man asa man yung dana. Unsay humok? Humok ra sup-supon ba? Aw. Nakuan na Ano natay ba nga? Kahit? timingan og onto. Unsa na? Kalutot Top. Nani di, naniwang naning suso Naniwa na. Ah, okay. Duha Nagamay na naman isang daw sa unod. kuan. Nalaming. Kami kay laming suso kay tuan ng lubi kinud kon. Tuwaan? Imbis gilaming na. Kay katong lubi kay kusog man to palin. Yan di maniwang. Itong mga anak kong babilo nga. mauna ni ron di adi na nga way pakahubas ang suso eh. aw ka day. Kuha. Sa tanan. Kuha may... Ikuan diri sa una diri sa lubot. Daghan ni suso imong giluto. Isa ka silupin. Di sila mabinlan ha. Ano? Sila api. Wala na sa kamura. Oo, yeah. Bahala na lang tagbalay. Wala iso. Sige ragod. Naapagati awak kadaghan ana. Wa di ning lingi sa sabong isda. Hindi mo kagsusok.
ko ni ilawan kay Mahal lang ram ng isda ah. gabi Ukon? gabi ra ba ning Apat isda. na 3 kilo na. Tres na, kapel. Pati. 340. Palit ko katong na yung mga puwat. Kuwan, 360. Basta mga tilugos. Itong mga puwa ba? Ang lagaw. Nagal ko. Inom ikaong ka? Wag suso naman po yung sudan gabi eh. Oh, isa ra di ay. Kay ba daw di ako sa bukaan? Na, taga San Carlos. Mo iyang amahan ng bukaan eh. Kana bitang mga Mao awang na dana. yung Nang isang San anak. Carlos o katagaan. Ng mga awang dana kay gagmay. Lahi ra to sa ate ang tag-ing anak kadang keun. Kami ajud buyag-buyag ng susuat. Buyag. Lagi. Ang sakto tingaling pagkalaming ba? Nando ka adlaw. Ang uban ka na pabitaw balas lang. Ngit-ngit. Kanay mo gwa jud ko. Pure gwa jud ko. May bag adto San Carlos. Ang ilang mga bato adto kay mga stigman, mga hamison. Liwat po ni las bato. Sa batuan ma, yung ani pog So, suso. pero dagko. Di ba mga tao dito suso? Di ka kawan sila. Dagan sila sapa dito. Na dito sa kanang taliwas kabaskan na isa. Nagbanig ag mga suso dito sa kanal. Labi na nang daplis kalsada. Ugom na dana. Katong tuas nga sa kabaskan. Tunglak doon na dito pwede padong to. ilabit noy. Na, di ba nga ang mga tao dito? Ingnon maninilang. Dagko. Ilang ingnon maninilang isnil. Dagko laban ang ilang suso dito. Dagko lagi tag ngani ka dagko no. Mama. Luod na po tanawan kani nga ni may sakto. Kaya katong dito mis talibon ba. Kanang kukol. Aw Gamiting. kanang Gamiting me. Na may suso nga aron dagko dagko pa ini. Na kasagaran Anang ingani. ko wala ko niya. Na amang good. Kasagaran ingani. Uy, Linin man daw. Suso sa suba. Kabasak na yung badi ito nga. Suso sa dagat man di ito. Sa pagtanaw na ingana kay. Uy, giluod man ko kay. Ako to bitaw isang tinay na bayulit man. Tungod sa kadagko. Ito'y laming. Ha? Ito laming. Di, suso sa dagat Maria. Na. Lamingon man niya kung sa dagat. Na. Ingon man tong. Gisalin-salin dahil po nila na nga. Wak ko ni punit. Kato bitang manghod ni si Ruel sa butuan man nakangadto man jud ko sa ilaha ilang bay na ato nga sa kanang na ay Ispan. labi-labing suso jara ug mohubas gud ag kanang na ay kanang Lami to mo to suso sa dagat. duha ka klaseng suso ing anig porma og katong na ay dili ako tong isa ba katong dagko bitaw ka jud ug dagko Kuan lubot lang. Imong apo. Ang diding. Imong apo. Ano una na? Hindi aman po do. Ano to kan? Kisa nagluto les. Asa. Ako. basta nagbanig lagi suso at tumaarang ka jud nang ikaga Anda pa kay diha man poy kanang katikista coordinator po ba ni sister. Di ka mo kaon ana. Ning kog di. Nga Nakalimot ko unsa pa. ay ngano man. Aheun ha. Nay ko oh imo anak tanan. Ay ko ni angay. Dak turo do kigo. Napakasunod sa puting kaon. Diha naman pod. gisunuban man kaha Wa. Kanalaw oy. Ha? Diha naman pod. Ano kay? Kuya nakapas mo sunod. Diha may ning ingon na sister. Di na ko. Sister. Tilawan na sister. Lami ka do sister. Hindi ko wala. Tilaw lang magagamay. Di kas mukhaon ka. Yaon sa man di ay. Kuha kong isa. Hindi na higop ko sa bao kamay. Ano? Halat tinuod mo tayong lami. Ja. Atong nito na huna-hunaan ang nailang kayulit. Lami na, vitamin na, calcium na. Ingan. Kain ko. Hala, pagkain na kaning angay mangkuhanton. Nagpangita lagi ko na si Bulyonis at tong suso. Na may maliga mga 100 sulit pa. Atos, si Bulyonis, matay dahil nakapalit ko. Bigla man, di man mo.
Kulay man ni bija bukid. Ako din, manunod ko dito sa trabaho lang ko daw sa Ugihan lang mo. Ako kay manusok man ko sa una dato sa tiyay. Yung ani mas atiyay. Silingan mo. Ningan hinis buhol. Silingan mo. Kaya Dito ko nangita ni natawa Raquel. sa kuan. Ngita na. Kibawi. Uy, kibawi. Makatuod ka pa ron. Kaingan ko 2001 mang kuning. manginganingan man ko sa una dili sa wa pa mataw gahong pares. Kamata Oh, daw. Jud. Una pa man ka tao na ha. Nan puy suso nga paiton. 19 sa gani ko ni Anhe 1989. Wa pa kumataw. Una pa di ko nang 89. Ngayon naman 89 nga. ko kay 81 man ko. Naminyo nagkalagi kay 65 ko na tao. Ha? 65 man ko na tao. Nganong 89 man. Dito na sa nangka. Nakalimot di ba? Kaning Anhe ito diri ning balik bata. Dito 86. 86. Kaning Anhe baseball. Gamay pa man si Romel. Dabaw na tugay. Nakatog ka mga balay. Kamagulangan. Agian ra man mo anhe. Gaya. Labsan nan Agto gani kog malay-balay. Alalib Balik tayo, ta? na mo ko may wada kape. Aglayan ba? Balansunis daw man dito sa langit. Oh, napo da. Mauman Ang ko siguro kinadahanan sa mo ng lapita be. Mauman siguro tong kibawi tong gitigo sa unang makinig basay. ang kinadahan kog lansones Murag mao to. Iya, Sa una, balik ka. hasaan, hingoog, ngadto, anak Ngano, te? Sira ba? Away. Dito sa amin. Away. Paway ang Basay. Ha? unsa? Kibawi. Mga tao? Yan, palampas. Bukid no nang Ngano ilahan. ang gaway man? Ambot. Unsa pa? Di, Anak. anak, Kaliwat ba bye-bye. siguro na? Sa Kibawi? Ano ba ka na balay? Ah, kanang Ana ay bukid ka ng pasaka na. Pero Mm. pero karon wa ko na kaayo nang din. Pero mingaw pa man to. Tado na. Pareha din is buhol nga. Mga barrios as Naaman ko Lamay eh. na kayo biyahe pa do kibawi sa di unas. na kamalapok gid magsuloy-suloy ug mag kuan pastali kay siminto na tanan. dagkog karsada dito. Di ang kada barrio siminto na gid. Lagi. Kali-kali. Sa amo awa na ito yung wato tao tayo. Usahay maingon ang akong kuan. Sa piron nga mulukas ka na la. Kana naman magpadaplin daw ko niya daw magmangkod ka na. Musiko na mo. Lagmay na kagkaparsada ron sa Mindanao eh. So pangadto na mo. 89 2017. Mao to Oh. pagpang-rehab. 1995. Oh, 17, Pana, 16 pagka dahil. 2000. Nakaadto ko pag adto Limitado na ba daw? Umangkon ka tong tigan niya dili kada. Tumulong. So ba to? Wa bang ko nagkaanhaan na dapitan nga dako nako. Ano ka pinagdali ni? Pila imong edad dengan he? Teles. Asa? Dire. Saan nga gadali Sa Bohol. man kadiri mi mamas ko. Hol? Oh. Dako na gud mi. 24 naman na pa mis barko. Pero sa una magbakasyon pa, elementary pa mi. Bakasyon. Isa ka pamilyahan may magbakasyon. Ya magbilin ato taga Bayong. Meng? Sa Davao pa mi. Ato lang ka. Magpasakin sila sa kaboy, bira-birakan sa ilang, Ignoy pa mi magsaka. Og ignoy pa mi wa mi kailag og humay sa una. bira-birahon. Ano ka ba? Kabaw kay pasakyan man sila kay ignorante. Alam mo day ni bugas. Ang humay, tunog-tunugan ra. Uy, Lagi. ayaw na pagkuhan ng humay kay agwa man sila ka ilang humay. Bugas naman. Unsa? Sa Davao, Gikan masigat ani man sila gikan ani sa kuan, gikan ini sa ani mo aning kanang kasabas. Nagbaklay mo pa do ngadto bayong ngadto nangka. Ari nang ka. Aw ka Bayong agi. Lagi. good me. Bayong. Kainan naman. Bayong porok size. Lagi. Bayong agi. Baklay. Baklay. Man dito dapit ila ti Na asina. agdaan kay gagmay pagdaan kay. Nya. Agianan Naka magbaka. mo mga parente itong nang karon. Mag-abot ko pamita sa amo ko na. Siguro. Sa apelido, mga Bikas. Makuan man Si mga Kuan, kuan naman si- dito mga Kinsa to? Atong Goryo. Atong tinubdan. Oh, si May Goryo. presidente sa kuan.
Pradia, tinugdan. Uy, si Tia Bina, Sabina, Bigkas. Pagalan. Siya day kuan dito sa senior. Mubo nga bagi. Oh, insi ko mata. Kaila. Siya day presidente dito. Wa meeting. Wa mo meeting. Murag di mag-meeting ano. Lucia. Aw, ambot lang ko. Katurang laki mo imong meeting ko no. Aw, siya daw. Si Tio Goryo. Ha? Goryo. Bao, Bigkas. ilang bahay na ado sa pilya. Ah, dito day dapit awa naman ko kaatong balik dito good. Sa una kay ilang balay. Hi EP vlog. Si Adol. Adol. Kay dito man ilang balay sa una pa sa tabok pa magsapa-sapa nga gagmay. Karon naa na day sila sa highway. Lahi man sila gnaong ni Papa o si Tia Bina. Igsuon sila nung iman. Ateles? Ha? Igsuon ni inahan, ilang inahan. Mubo ko nung gamay kung ilang inahan. Mubo. Oh, tambukon. Namong lola. Ikuan bigkas daya ang mga banang Bina. Ripa Peps words vlog. Hello. Magkamangura nila. Ang seri papit. Si Bina ba si kinsa siya ang Bahala mo. Hoy, Lisa kinsa ang ngalan ni Guryo. Okay sa Goryo, Bigkas. Guryo. Oh, Ato lagi nang ka. Nakakando. Naanas tinubda. kaya na sa bantayan. Aw, Asis ko lagi ko bigkas. ambot ko. Bunyagan man to si Guryo. Hello Servants channel. Kay umahugid Katong na, nagtinigbasay sila iyang anak. I love you. Tinigbasay sila iyang anak. Si Nag-away. Di ako. Si Goryo, iyang anak si Ilay. Yang anak Impang-impang. kuan bitong tiil. I'm done. Katong, awla. Thank you so much sa masarap nga panihapon. Ang kaon to ay igutom ko. Asa na ba? Manong kaon? Tapos na. Thank you sa pagkain. Kaon. Salamat sa pagkain. Nas nang diding o dia. Nang diding. Hi. Salamat sa suso. Basindig na taga Canada mo tanaw ani. Kita nang Arvin. Uy, nang sabos na. Nagaubo-ubo naman lagi ng tiguang. Manus na, nanda na. Mabikilan na yung ako. Nas mama si Ate Lisa. Ngit-ngit. Ngino nga ngit-ngit man. Abi imam. Ipalit ni mo. Ipalit ni mo. Nga ni Jenny si Jay jang kamera. Unsay imuhang account, Ken? Aw. Unsay imuhang Ha. Rakirod. De. Aning YouTube? YouTube na, Facebook, YouTube. Ilawa di. unsa man? Merkules. Akings TV. Akins? Makasaboy. Akings. Bibyan. Akins? Diyas ko man. Akins? Aking. Ano itong Aking? Diri Aking po to. nga na. A-Q-U-E-N-G. Diyas siya. S. Ang TV. ina na ay karamusura dana galigilabog rin Aking TV? Bye-bye everyone. Thank you for watching. Manakong panihapon.